Blessed morning sa tanan. No, it's gipandungan na punta sa Ginoo. Salamat sa iyang grasya na kita tanan, kitagaan na punta kaniya o kaning adlaw na atong matawag og today. So, I am excited because last Sunday ang mensahe man sa Ginoo is nahitungod or padulong sa mga atong mga asawa. Karon na Sunday, as Pastor Joe said last Sunday is we are going to talk about in the Word of God unsa iyang makaisulti sa ato na naman ng mga lalaki, mga bana. So excited na ba kita? Amen. So atong akong title kanina mensahe as ang Kristohanon nga bana. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord na indeed imuhang pulong gayud. Mo'y makahatag ka namo giya, suga para sa amo ang kinabuhi kung ahami mo padulong ug unsaon Lord indeed makasunod kanimo na naa kami sa malipayon na dalan. Padulong kami sa among kami tinuod gyud or tinuoray na kami makontento, kami ma-satisfy, and that is sa imuhang yung presensya. Ikaw gayud Lord ang makahatag sa amo tanan even kani. Unsaon Lord na maging Kristohanon na bana. So tabangi kami pinagi sa imong balaang espiritu na maminaw kami bilang imuhang simbahan, bilang imuhang bride, the church, sa imuha as our head. In Jesus' name, Amen. Ang Kristohanon na bana, kita tanan, giklaro gayod sa Ginoo, na naa siya'y gi-expect kanato tanan. No? He has given us, pinaagi sa iyahang pulong, kung kinsa siya, o unsaon nato pag-respond kaniya, unsaon nato pag kinabuhi dinhi sa kalibutan, ug ang iyang expectation gyud na kung ihata kitang gikuha gikan sa gingarian sa darkness, the kingdom of darkness, ug ihata karon rescue, yang gibayran ang ransom, ug gibalhin ta kanya karon sa kingdom of light. Kita as children of God, kita na iyahang bride, mo ni ang ipang lingwahe na yung gamit, yung asawa, o siya ang bana, we are supposed to live differently from other people. Kung magkuyog man ta sa mga tao na wala pa nakaila sa Diyos, ang atong kinabuhi, how we live, how we talk, how we respond, dapat yun ay makita ang kalahian sa usa ka anak sa Diyos, sa usa na sa ginagiluwas sa Diyos, sa grasya niya, o sa usa na wala. O kung kita mag-live in this way, we are to live the Christian life in this way. Ingon sad ta, ug kabalogin ko, daghan na pud sa ato dinhi, dili man ta kita tanan, nakasulay na pud ta sa kalisod. Dili sayon na magkinabuhi dinhi sa kalibutan na imog yung tumanon ang Diyos. In fact, kung ato bitaw siyang i-rank, mas sayon pa to live the Christian life kung magtipok ta dinhi taga Sunday. Sayon kaayo kay mainganyo man ta sa presensya sa isa't isa. Ma-encourage man ta. So, naaman ta sa atong kauban na mga igsuon sa Diyos, sayon kayo, mas easier to live the Christian life kung magkuyog ta tanan. Kabalo man ta, di ta makakuyog tanan permanently. Namagin tayo lakaw, namagin tayo atong buhaton sa Monday to Saturday. Sumingon din ko, lisod-lisod na sad gamay, karon if we will to live the Christian life sa atong trabaho, kung ahata kailangan lakaw, But kabalo ba mo ahang pinakalisod to live the Christian life? In your homes, sa atong mga panimalay. Nakita lang,
Ang daghan sa ato ikapoy gikan sa trabaho sa gawas, mauli ta gusto lang ta mo relax. E naay kani, naay mga gubot, naay mga problema. And still, wala na usab ang pulong sa Dios. Naagyod ang iyahang pulong klaro kayo. Ug mo na kana atong tan-awon karon no, na God expects you na dapat gihapon kita tanan, we shall live out our faith. By the way, even how giunsa nato og paghigugma ang atong asawa, giunsa nato paghigugma ang atong mga bana, giunsa nato pagpadako og tudlo og paghigugma atong mga anak, apil di ay na siya. So let's look sa pulong sa Dios karon sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 taman sa 30, unsa iyang kaingon karon bahin sa mga bana. Kaya ang bana, mao ang ulo sa iyang asawa. Sama usab nga si Kristo, mao ang ulo sa mga tumutuo. Nga mao ang iyahang lawas. Ug siya usab ang manluluwas. Busa, ingon nga ang mga tumutuo, nagapasakop kang Kristo, ang mga asawa kinahanglan usab nga magpasakop sa ilang mga bana. Kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa sama usab sa paghigugma ni Kristo sa mga tumutuo. Tungod sa iyahang paghigugma kanato gihalad niya ang iyahang kinabuhi aron dawaton kita sa Dios. Human kita mahinlui pinaagi sa pagbautismo nga inubanan sa pulong, gibuhat niya kini aron kita nga mga tumutuo, madawat niya isip iyahang pangasawunon nga matahom kaayo, balaan ug walay ikasaway. Sama sa pangasawunon nga walay depekto o kunot o unsa pa nga mga apan. Busa ang mga bana kinahanglan gayud mahigugma sa ilang asawa, sama sa ilahang paghigugma sa ilahang kaugalingon nga lawas. Tungod kay ang magtiayon usara, ang nagahigugma sa iyang asawa, nagahigugma sa iyahang kaugalingon. Walay tao nga walay mahigugma sa iyahang kaugalingon nga lawas, hinuon, pakanon o atimanon gayud kaya kini, mauusab kini nga gibuhat ni Kristo kanato nga nagatuo kaniya. Tungod kay kita nga bahin sa iyahang lawas. Nagaingon ang kasulatan nga ang magtiayon usara, ang lalaki mubulag sa iyang amahan o ginahan o makig-usa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimong usa. Kahibulungan kining kamatuoran nga gipadayag ug makaingon ako nga mao kini ang panag-ingnan sa relasyon ni Kristo sa tanan nga nagatuo kaniya. Aduna ko'y duha ka before ta mo sulod sa mensahe, pero duha ka observation sa kinsa ang gigamit sa Ginoo para iyahang gihatag kanina revelasyon bahin sa iyang kabubuton para sa ato ang mga bana, para sa ato ang mga asawa. O muna no, ikauna lugar is gigamit sa Dios ang usa ka ulitaw na maghisgot unsaon para maging bana. Na nagtudlo mo ni ang kabubuton sa Dios unsaon na maging asawa. Gigamit sa Ginoo ang usa ka ulitaw, no girlfriend since birth, na maghisgot about the marriage life. Muning kabubuton sa Dios. Gigamit sa Ginoo ang usa ka tao na NCOM. No children outside marriage. Way anak.
Wa sukad nakatilaw unsa what it feels like na mag-atiman og usa ka sanggol. Gigamit ang usa ka ulitaho na lalaki. Wa sukad nakasulay unsa nang feeling, unsa experience sa usa ka dalaga. Kabalo mo unsa na siya ka striking for me, no? Kaingon gugo ani, amazing ka, Lord. Ing-ani gyud ang imuhang wisdom. Ing-ani ka. Lahi gyud ka, Lord. Kabulo ka kung karon pa na naadlaw, maingon ta, mas maaypot os Pedro magsulti Pablo kay ikaw. Kay si Pedro na asawa, kabalo siya unsay experience sa usa ka bana, no? Kabalo katilaw siya unsay kalisod sa usa pagka nasa kaminyuan. Na kabalo pod siya in a way, may experience niya usa ka ginikanan kung na may anak si Pedro. In this way, no, in this world, kita mamili ta sa kinsa atong paminawon sa katong nakaagi, katong nakabalo, katong naka-experience, katong expert. Ug kabalo ko wala ni kay aksidente na gituyo ni sa Ginoo na ing gigamit usa ka ulitaho. Usa ka ulitaho. Kabaw mo ngano? Mo na ikaduha na ko na obserbasyon. Supisyente ang pulong sa Diyos. Ang otoridad sa paggamit niya karon sa usa ka tawo na ulitaw para maitudlo ang simbahan unsaon na maging bana, unsaon na maging usawa, unsaon paging parents, unsaon pag ikaka-slave. Wa man ni agi tanan ana si Pedro, si Pablo, and yet supisyente ang pulong sa Diyos na ang otoridad karon sa usa ka ulitaw sa pagsulti niya ani wala tanan na sa iyaha kundi naa tanan sa pulong sa Dios. Busa kung kita dinhi nagdako sa kana na conviction regarding sa otoridad sa pulong sa Dios, pwede ta na ulitaw pa karon. Pwede na dalaga pa karon. Pero as you have been loving Jesus more than anything else, gabasa kasi ang pulong as if mo gini ang imuhang ginagunitan na paglaom sa imong kinabuhi, mo gini ang imuhang pag-asa sa kinabuhi, kapaminaw ka sa iyaha, ga feast ka sa iyang pulong, makahibalo ka unsaon paghigugma sa imuhang kapwa-tao. Makabalo ka when the time comes na ikaw maging bana, unsay buhaton. Makabalo ka even as someone na nangulitaw pa, di pangulitawhan pa, what love looks like, what love should be, and how to love. Ug makabalo ka pag moabot, kung tugtan ta sa Ginoo ug naay mong gawas, pinaagi sa bunga sa atong gugma sa isa't isa sa pag bilang asawa and bana na imong gawas ng mga anak ani na relationship, kabalo ka unsaon paging parents. Give me any day, give me any time someone na ingani kag-love sa Dios, kahumok sa kasing-kasing sa pulong sa Dios, then someone na naka-memorize sa 100 prinsipyo sa unsa nang marriage, no, na memorize niya ang mga prinsipyo pero wa ang gugma o tahod o kahadlok sa Diyos sa iyahang kinabuhi. Give me any time, any day, a husband who loves God more than anyone and anything else. Kabalo ko kana na bana, gihigugman niya iyang asawa sa sakto, sa pinaka the best na love na maihatag nato diri sa kalibutan. Sumo ka na, no? Kung gabi, Lord, gamit nimong ulitaw, supisyente gadin imong pulong. Ingana ba kita? Is God and His Word sufficient for you? Or napatakaron sa self-discarte, self-sufficiency? Ang atong paghigugma sa atong mga asawa, pinaagi pa ba sa atong wisdom, sa atong kusog, o sa ato ang ginabuhat? No? Ang Diyos adunay labaw pa nga gisulti ngadto sa mga bana.
Mao din nga akong ikaduha, kadumdum na ko. Ang Dios adunay labaw pa nga isulti ngadto sa mga bana kaysa iyang gisulti ngadto sa mga asawa. Kani ang ikaduha nako na observation. Last Sunday, mas bubo para sa asawa, pero daghan nagali sa ato na mga ladies no na ingon, wow, ingana Lord, bugat po, medyo bugat. Karon, andam ta mga lalaki kay mas taas-taas ni. And what does that show us, no? Kani siya, naay mas bugat na responsibilidad gihatag sa Ginoo sa lalaki. Dili din siya hayahay. Dili din siya kung kita ang leader, ang head sa pamilya, pwede ta magsugo-sugo na lang, no? Magsalig na lang sa unsa ang atong gusto mahitabo sa balay, mo'y mahitabo. Dili ka na mao, naay bugat kay na responsibilidad. Ug para ma-realize nato na dinhi ko magsugod, no? Before ta mosulod sa text is if makahinumdum mo kanos ang nabuhat ang pinakauna na sala ni Adam og ni Eva. Kadumdum mo, di ba, na si Eva man katong babae na natintal ni Satanas bilang isa ka ahas, no? And giilad niya si Eva, gipahuna-huna niya, mo bigyan ang giingon sa Ginoo, iyang natintal sa magkabuka kung kaunon nimo ni mahimo ka og pareha og mahisama sa Dios og niingon karon ang babae, oh tama no? This maayo gyud ni, dapat gyud nako kaunon og gihigusto niya kani buhaton og yang gikuha og yang gikaon mao kani ang sala na nahitabo through kang Eva. Og giklaro bang gyapon na no in 1 Timothy 2 later on pag-explain sa pulong sa Dios sa New Testament og dili si Adan ang nalimbungan ni Satanas kung dili ang babae si Eva maoy nalimbungan og nakaplas. Makaingon ta karon kung dili man si Adan ang nailad, dapat di ay si Eva gyud ditong naibugat na singil sa Dios. Pero kabalo ka ba mga kauban nako diri na mga brothers, mga lalaki, mga bana or mga bana to be, na naa sa lalaki ang mas bugat na singil sa Dios. Maski nahitabo pa na sa imong panimalay, masinglan gihapon ta sa Dios, maski dili ikaw ang nibuhat una. Pero nitugot ka, ni konsinti ka, ni abot na sa inyong panimalay o nahitabo na siya, singlan ka sa Dios gihapon. Ug mo ni no na tan-awon nimo sa Romans 5:12, si Eva ang nalimbong, si Eva ang niuna, pero tan-awa sa Romans 5:12, ang sala ahagi butang sa mas bugat na singil. Wala sa babae kung dili iyahang gihatag ang mas bugat na singil sa mga lalaki. Ang sala na nakasulod sa kalibutan tungod sa paglapas ni Adan sa sugo sa Diyos. Kabalo mo, I was talking to na Osaka nag-marriage counseling ko last week, no, a few weeks ago, and when niabot mi ani na portion sa scripture, nakaingon gitong usa na katong ang lalaki insya naagi day, no, naagi day responsibility, dili gyud siya tiaw. Kabalo mo, ang yawa sukad-sukad pa sa una, iyahag yung atake ang pamilya. Iyahag yung ginatry og divert, di ba? Niduol siya una sa babae. Ug diha naaman dito si Adan, nahitabo ang sala na nagkuyog sila. So, kani siya na sala, kani siya na singil, kani siya na bugat na responsibilidad, ato kani siyang i-bear in mind na resulta kani siya karon sa kaning pinakauna na sala na na-happen between a woman and a wife. Sila together, nakasala sila together. And mo kanino ang consequence sa sala. In Genesis 3:16, ingon diha, ngadto sa babae, mingon siya, padaghanon nako pag-ayo ang kasakit sa imong panamkon o kasakit, ikaw pahimugso nga sa mga anak. Apan,
mangandoy gihapon ka sa imong bana, o explain ni Pastor Joe last Sunday, no, na kani siya na pangandoy, mura ni sama sa sala. In Genesis 4 na, iyaha kang i-control, iyaha kang i-take over, iyaha kang i-master. Ug naakaroon ang usapod ka silot sa mga bana. Ang mga bana, mo'y mubuot kanimo. Kabalo man ta, no, even if mutanaw lang ta sa statistics, pila kabuk mga lalaki nangabusar sa mga babae. So kabaluta na even as gitagaan og responsibilidad ang mga lalaki na sila ang head of their families, sila ang dapat supposed to be the spiritual leader, the protector, the nurturer, na naghan sala, na naa sa kasing-kasing, na ang ilahang pagbuhat ani, naging abusado sila. Sala ka na. Sala ka na. So tanaw na to, no? Because of sin, if dili ta maging Kristohanon na bana, mabutang ta sa kani, duha ka common na kategorya karon na sala. Kung naa karon, ma-identify na imong kagulingon din hino, makaingon ka, nagkinabuhi ka karon bilang lalaki, ang imong pag-try o paghigugma sa imong asawa o sa imong pamilya is na, gawas ka sa kababuton sa Dios. Kung mo-fall ka sa kaning duha ka kategory, mahisama ka sa daghan na mga tao na nagbuhat sa wala na haum sa kabubuton sa Dios. So unsa man, because of this sin, duha lang ka kategorya, daghan man pero I'll try to sum it in duha. Una, mapadulong ka kung ikaw rin nag-try og diskarte og love your own way, as you try to be the head and rule your family, pero you're doing it apart from God, mapadulong ka sa kategorya, number 1, maging mapintas ka klase na bana, maging harsh ka na bana, or maging abusado ka nga bana. Sukad pa na makita nato as a consequence of sin. Anak ni Adan, ang pinakamagulangan, ang ngalan niya si Cain, no? Na-reject ang iyang offering ug na-feel niya ang suko. Kay wa niya nakuha ang iyang gusto, wala gidawat ang iyang gihalad, dili na wala gidawat sa Dios ang unsa iyang gusto na mo ihalad or iyang buot. Makuha na to mo na ang usually maka-trigger sa ato, no? Kung wala nahitabo, wala nabuhat ang atong gusto, wala nato nakuha, wala nila gituman ang atong gusto, daghan sa ato mo respond like this. Like Cain, suko, anger. And when suko ta, ato ding itugot na ang sala sa kasuko na wala na resolbad sa Dios, bukontrol ka nato ug unsa may mugawas sa ato ang mga baba. Mga pulong na sakit kaayo na dapat dili ginasulti sa usa ka tao na naghigugma sa usa ka tao. Mao kana na ang sala, no? Ang sala will seek to dominate sa imong life. Ug as a result, ang mga bana nagapaminaw sa ilang sala, gatuman sa ilang, gasunod sa ilang mga sala, na patay sa ilang mga sala, maging musik gyapon sila na i-dominate nila, i-control nila ang ilahang family, ilahang mga asawa. Kabalo mo, morning klase na panimalay na kung waabot ang papa sa balay, na ay bation na kahadlok sa pamilya. Mauni ang klase na bana na kumuuli usahay sa gabi late na kayo. Kaya nga naman, gusto man niya, buhaton niya ang gusto. Ang iyang kagulingon man dapat mahitabo. Pag uli niya, ang iyang baho, lahi na. Filled na with something else. And not filled with the Spirit. O paggawas, pagsulod, unsay kakahitabo. Naa dinhi ang trahedya sa daghan kay na pamilya, and I'm saying even dili lang sa mga pamilya sa gawas sa simbahan, kung dili mga pamilya sa sulod sa simbahan. That's why
God has a lot to say more on the men than on the women. Daghan kayo, no? Nasayon kayo magkinabuhi sa Kristohanong life. Pero pag sa balay, daghan mo kumpiyansa ng mga lalaki. Ug dinhi sila na dominated pagyapon sa sala. Tungod sa sala, ang lalaki will want to stay the king of the mountain. Ang iyang rule, ang iyang kingdom, maging insensitive, selfish, abusive, harsh. Mga husbands, mga bana, dili kani ang kabubuton sa Dios. Unsaon nimo paghigugma sa imong asawa. Ingon siya sa Colossians 3:19, husbands, higugmaa iyong mga asawa and do not be harsh with them. Sayon kay mo tago, no, sa ato ang mga excuse, mo na akong personalidad. Siya man good Lord, iya akong gipalagot. Wala gid tay excuse. Remember, 3 weeks ago, Sunday, dapat wa na tay excuse. Consider our ways. Tanawa ang atong outcome sa atong kinabuhi. Wa gid tay rason na maingon sa Dios. Siya man good Lord, siya man good Lord. Tugay na kay na kitry sa buhat. No? Si Adan pa na panahon, siya man good Lord, iha man na Lord. Wa mo ginadawatan na palusot. Nganong makaunahon na makamausap ang Ginoo karon og dawaton imuhang palusot. So let's stop giving excuses. Mao ni ang kabubuton sa Dios. Kanino ka man, kakinsa man ka, ga paminaw o gatuman. Kinsa imong ginasundan. Niingon pa no sa 1 Corinthians 13, the very famous, unsa man ang love, no? Love is patient, love is kind. Kung maging impatient day ka, kung maging harsh day ka, maging unkind day ka, dili day ka ga love. Wa gyud ko sa pila na nako ka storya ng mga magtiayon. Sigog makita sa ilang kinabuhi, wa ko'y question na naghigugma nimo ng isa't isa. Wala ko'y question na you love each other. Kabalo ko, you love each other. Ang akong problema sa inyo is ang inyong pamaagi, how you are loving is dili mo loving each other. You are not loving if you are impatient, sa init ulo, dili na kayo mo dili ka labing kung maningka ka, dili ka labing kung harsh ka, unkind ka, dili ka labing kung naging seloso ka pero wala ever, kanang unsa lang na rason. Dili ka labing kung hambugiro ka, kung proud ka. You see? That's our problem. Kumpiyansa kay ta. Sa mga butang na tanaw nato, gamay lang mana. Gamay lang mana. Mas daghan pa naguba na kaminyoon sa mga ginagmay na butang kaysa grabe ka usa ka dako na butang. Kung dili man ka maging abusado, ang ikaduha would be kani. Mahimo kang passive. Mahimo kang passive, tapulan nga bana. You see, na-mention ako ganina, katong naa si Eva, giduulan sa halas. Wa man tahon si Adan, naa sa layo, naa sa kabilang bundok, nang inabuhi dito, nangitag mga pagkaon, nang namintas og prutas, nagkuyog man siya. Kuyog man siya, nasa sa tapad. Nakadungog sa tanan sa gisultin sa halas. Nag-discuss sila, unsay gibuhat. Maybe you're busy, nagpahuway. Nag-text siguro sa Adan dito. Maybe gikan si sa Adan sa trabaho. Kapoy kay ko. Ikaw na, sorry na. Ginina pa na siya ba? Ripalik. Ikaw na. No? Iyaha, for whatever reason, iyahang gi-allow ang conversation ng even ang iyang nadunggan sa pulong, sa sugo sa Diyos, pag bali sa halas, wa siya ni tingog. Unsa man na siya? You could say, passive. Way gibuhat.
Wa niya buhata ang dapat. Si Satanas, sukad pa, knows how to attack your marriage. Kabalo siya. Unsaon no, na kung iyang gubaon ang order of the family, iya kang himuon bilang bana na mahimog in whatever ways, musurrender ka sa imong dapat, wa nimo mo kumpiyansa ka, dili nimo buhaton ang dapat nimo buhaton, then dutlan gyud inyong pamilya, masudlan gyud mo. Naagyud karon sala na mura pag sa inyong balay ba ni tugot mo na ni sulod mga dagkong ilaga. No? Baboy na bag-o lang nabuyan sa tangkal, nag-wild sa sala sa inyong balay. Murag mo na inyong gibuhat. Munang di mo matingala nganong baho, nganong naingani ang mga makagubot sa sala sa inyong room, sa inyong balay, sa inyong family. If as the man, the husband, wala nato gibuhat ang ihatag na sugo sa Dios kanato. Kita tanan natay rason, no? Pero here is the fact. Here is the truth. Ang Diyos yang gihatag sa man. Trabaho, no? Ang trabaho. And appeal ana is to work it and take care of it. Mas gusto siguro ako no kanina na translation para mas masabtan nato. Part sa to work it and keep it is iyang atimanon, iyang gardyahan, ug iyang i-secure. To keep it. Wala na gituma ni Adan. Kumpiyansa siya. Iyang gitugot na moduol ang halas. Iyang gitugot na matintal iyang asawa. Ug ang iyang asawa, paghatag sa iya, kaon na pod siya. Maybe naka-learn siya, no? Kumukontra mo ko ani, gubot man gud. Tingog ko ani, yaw-yaw na pod ba? Ayaw na lang. Whatever reason, no? Giunsa ta pag tame ang sa kung leon pa daw ang lalaki, kadungog ko kanina na joke, no? Naa daw yung mga lion tamer, so wa gyapon daw ang lion, no? But daghan kayo karon og mga lingwahe, gihimo na lang ni siya og joke sa kalibutan. Apil kita, no? Katawa ta ani. Pero kaboka trahedya ba ani? Kung ang kita mga bana nihilom na lang ta. Maybe ni-try ka sa una ug nakakita ka lisod kayo, no? Lisod kayo kay dili man ko paminahon. Maybe ni-try ka ug naka-learn ka, gaghan kay ko wa nabawaan, di mo kabalo sa isulti, wa kabalo sa buhaton, ug naka-learn ka, muhilom na lang. Maybe pride na nimo, no, na sige kung dili mo gyud, kamo bahala diha. Whatever ang reason, daghan kayo ni siya rason na ang usa ka bana mo hilom, maging passive. Pero pareha ra ang resulta sa tanan pamilya. Ang kaning sala na passivity, mo hitabo ni siya sa daghan kay na rason. Too many to mention. But makita nato, no, again and again, pareha ra na bitter fruit ang iyahang ibunga ani. If mo kani imong itanom sa imong pamilya, sure na imong i-harvest ani. Bitter kayo. Kaboka sa tanan pamilya, nakakita ko na passive na ang bana, grabe kayo ang frustration na gibati sa ilahang anak o sa ilahang asawa. Mas daghan pa ko ma-meet na mga sisters nato, no, maingon sila o galong sila, unta kumulid lang na siya, grabe unta gyud. If you would just take the lead, okay gyud unta. Pero unsa man lang frustration, passive ilang bana. Kabaw ka ang passive po, pwede po kaingon, no? Busy. Gihurot na nimo imong kusog sa gawas. Pag uli nimo, wa na ka. Kapoy na ka, gusto na lang ka mo relax. Gusto na lang ka mangitag lingaw. Di na ko ani, di na ko ana. Ikaw na bahala, ana. Daghan kay, no? Pero once again, if dili gyapon ka maka-learn sa sin of passivity ni Adan, make sure you understand na naa sa imong bugat na singil sa Dios kung unsa karon ang kahimtang sa imong pamilya. Singlan ka sa Ginoo.
Sama pa na sa Ginoo no kung sa ka-illustration, manuktok ang Ginoo sa imong balay. Ug kung ang imong anak ni abre ingon siya, tawag ka imong papa. Or kung imong asawa ni abre, ang unahon storyahon sa Ginoo is ang bana. Tawag ka imong bana. Ay ako magstorya nimo. Unahon sa anako imong bana. Ing ana di ay gayud kabug-at kani. I hope and pray dili na nimo ismolin. Naaman tay famous kayo karon na ano no o kabalo ko nahimo punig slogan sa mga passive na bana. Kabo ka unsay favorite slogan karon sa passive na bana? A happy wife is a happy life. Kabo ko nani truth no? Naaman ni sa sense na tinuod na siya. Kung imong gilove ang Ginoo, happy man gyud ang wife. Happy man gyud ang life kung love nimo ang Ginoo. Pero kabo ka gatago karon ang daghan kay na passive bana. Ang nakatilaw sa latigo, ang nakatilaw sa mga ratatat na mga masinggan, ang nalisudan og nang ano, dinhi siya na motago. Sige na lang, kung unsay ang gusto para malipay siya para why gubot? Mo de no? Ang iyaha din gusto i-keep na kingdom is para why gubot peace. Bahala na yagaw, bahala na sana. Bahala na masaag mi padong. Basta why gubot. Ug naa diri nagtago ang daghan kayo na mga passive bana. Ayaw itugot mga Kristohanong bana na mapadulong ta dinhi na gawas sa kabubuton how we love our wives. Disaster gayud kini. Kabo mo unsa ni si happy wife, happy life gisuwayan na ni Adan. Paway gubot, sige kaon ko pak. Kabo ka unsay ingon sa Ginoo niya, tungod kay naminaw ka sa imong asawa. Og nikaon ka, nisabay ka niya sa iyang sala. Cursed is the ground because of you. I-try nato ng happy wife, happy life at tubangan sa Dios kung hukman ta niya. Unsa ka ang iyang isulti, no? Rejected naman. Ayon lang unahon na madawat na sa na rason. Kung mo ba na ang imuhang. So ano ta karon? Unsaon or unsay itsura sa usa ka Kristohanon na bana? Siyempre, higugma man ta sama ni Kristo. So, Ephesians 5:25 tells us, ang bana, love your wife as Christ loved the church and gave Himself up for her. Diba? So, the Christ-like husband, sama diya siya, naagiday giya pattern how to love, and that is to love sacrificially. Ang ato ang love diya, dili kita ang magbuot, dili ang atong asawa, suguon na to, sacrifice for me, kaya ako man ang head of the family. Dili, ang love sa bana is siya ang i-sacrifice, self-sacrifice ni. Dili ihalad imong anak, dili nimo ihalad imong asawa, imong mga in-laws, no? Kung maski gusto sa ato uban diri. Kung dili ang atong kagulingon, i-hand over. Jesus Christ came Himself, no? He sacrificed Himself, His own life. Unsa may gi-endure, mo man ang meaning sa sacrifice, no? Imong gi-hand over, imong gi-relinquish, imong gibuy-an kana, imo kana siyang gi-surrender, imo na siyang ni-endure ka og loss, no? Nawad-an ka as you surrender it. Sacrifice. This is something precious to you, something you love, something dear to you, something important to you. You sacrifice. God showed us when He sacrificed His one and only Son. Jesus showed us when He sacrificed, di ba? And humbled Himself. Tanawa sa Philippians, no? Philippians 2:6. Do Diyos siya, siya nag-una-una og equality, naggunitan niya, iyan ang surrender. He gave up ang iyahang mga pribilehiyo. Pwede siya maingon, bahala na mo, no? Ako man eh. Yang gi-enjoy, yang gi-give up ang unsa yang na-enjoy, yang privilege. Yang gi-take ang humble position. Yang gi-buhat ta tanan in obedience to God. Usa akong
balik-balik ani na illustration when I'm talking to people no na and I'm sharing to them kanisya na truth is bahin sa akong kinabuhi is ako na tao pag makauli na ko sa balay no kung gikan ko ani lugar pag makauli na ko sa balay pag makailis na gali ko sa akong pangbalay di na ko ganahan mo gawas mo lakaw. Kuha na siya. Gusto na ko mo relax. Okay? And then, time and time again, na-discover na mo, no? Sa among kaminyuan ni G is, dinhin na musingit din si G. Ay, babe, wa na detay sabon. Ay, babe, wa na detay karne. Wa na tay kauno niya gabi. Ang musulod nin una na sa akong huna-huna is, nganong karon naman? Di kanina, napa ko gawas. Napa ko sa akong sanina. Wa pa ko nag-ilis. Di ba sa kubin, maghaligo pa ka. Maligo pa ka. Pag magligo na, pak, likod. Ay, babe, kailangan nito mo sirik na, pak. Di ba? O mamansin ako na kung dili ko mamatay sa ako ang pribilehiyo, sa akong love for comfort, dili na nako na siya ihalad sa Diyos, dili na nako na siya i-sacrifice para kaniya. Ang mugawas, mapansin ko na ako, ang mugawas akong baba is harshness, irritability. But thanks be to God, no? Because of His forgiveness, His grace, and His Word, I want to be a Kristohanong bana. Ustana, when that comes, I die to it. I die to it. I die to that right. I die to na, ubing ko, sige. Di na naman tingog. Okay, let's go. No? Unsay na diri? Namatay. No? Pero unsay nahitabo sa inyong balay? Tinuod, di ba? There's a man right now, a husband who just has love sacrificially. Day in, day out. Sa ginagmay naman na butang or sa ginagko na butang. If that is what you do as a husband, knowing that Jesus Christ sacrificed more for you, for me. Wala rana. Wala rana. I always put it into perspective. Kaya ako namang gibutang yun sa akong kasing-kasing. Andam ko na kung naibala mo padulong sa amo, ako una, pak! Unay, kutsilyo, mo ana, ako, pak! Kung ready naman ay kong mamatay para sa akong asawa, unsa na lang mamatay sa garbo? Unsa na lang man mamatay sa a few hours na lipay kay akong asawa, sig ana sa shopping cart. Ako rito, karon sa katam uli. Pila ra man na, no? Ang pinakauna na tanawon sa akong asawa sa grocery, mga aisle-aisle, akong pinakauna na tanawon lingkuranan. Ako makalingkod rin niya. No? But that's what God expects us. He expects us to love sacrificially. Whatever it is, may ginagmay, madagko. If that is what you do, if you learn obedience in God, dili lang sa mga sayon na mga butang, dili lang sa mga butang na ganahan kay ka, kundi sa mga butang even na naglisod ka, even sa butang na kontra imong gusto, ay at first, by faith imong buhaton, and He supplies what you need, you will love differently. You will love like Christ. My dear friends. You will not love, you will not bear to love na pareha ka, maging harsh, maging passive. You will be active, you will do things. You will be willing to do that. Ikaduha, the Christ-like husband, no, ang Kristohanon na bana, will love unconditionally. I'm so amazed, no, sa kana na gibuhat sa ni Jesus Christ kanako na while I was still a sinner, while we were all still sinners, Christ died for us. Kabaw ka, whenever we sin and become unfaithful to God, what does He do? He forgives us of our sins every time. The Christ-like husband will do the same. Kabo ka, usa sa pinakadako kay na trahedya sa iyong family, kung naa na yung gawa sa inyong mga bibig, sa inyong mga ipagbati o nganahuna, last ka na lang. Last ka na lang. Sa una ra ka na ba? Last ka na lang. Kabo ka, that's the language and love of conditions. I was so heartbroken no, sa una na ako'y dear friend, mingon siya, kabo ka, kuya, grabe, kadaghan na ka na yung gibuhat ba? Last na lang gid ba? Kuya tong buhaton, undang na ko, bulagan na nako na siya. And ako siyang gi-warn, ayaw og sulti ana.
Ayaw. Dili na ingana ang unsaon i-love. Even God does not love you like that. You're not loving with the love of God if all of a sudden, mo na, daghang kay sa ato mga bana mo ingon, buhaton na ako na as long as muhilom na siya, iya kong respetaran. Kabalo ka, God loves you even while you were still a sinner. You had no respect for God, no love for God. And yet, iyagi mong kang ilove. Ang Kristohano na bana, mo love unconditionally. Katulo, ang Kristohano na bana, mahigugma and will love sa usa ka, gitry na ko translate, no? Tender loving care. Malumo nga mahigugmaong pag-itiman. Amot ko nakuha gud niya. To build his wife's faith in God. Naay direksyon, naay purpose, naay tenderness to it. Ang paghigugma ni Kristo kanato. You see, when God chose us and loved us and died for us, He did it to make us holy and clean. Giluwas ka sa Diyos sa atong pagkapangit sa sala, bulingit kita, pero ihatang giliguan, gilimpyuhan. Kita mga bana, we sacrifice, we self-sacrifice, we love unconditionally, but dili na siya pasabot. Mupadulong ka sa passive husband. Kung imong pasagdan, walay purpose ang imuhang love. Ang Kristohanon na bana, unsa man ang atong purpose, bilang bana sa atong gihatag sa Ginoo na asawa, ato siyang i-lead. Ato siyang tabangan, tudluan sa pulong sa Diyos. Daghan kay karon no na ang mga women pa, ang mga wives pa, ang mamugos sa bana, ali ta, basa ta og Bible, ali simba ta, ali ampo ta, no? Daghan kaayo mga women who are doing this for us, mga lalaki. Dapat ang husband ang kitahasan ani, ang kabubuton sa Dios sa usa ka lig-o na pamilya, kung ang lalaki, ang father, ang husband, ang gabuhat ani, ang naging spiritual na leader sa pamilya. It is the duty of the Christ-like husband na ma-ensure na ang balay ninyo naa sa pulong sa Diyos. To build your home in the Word of God. To build up your wife with the Word of God. No? That's why makita nimo no, ang purpose sa Diyos, iya ka ng gibuhat para mapresentar niya ang iyahang asawa in a glorious, as a glorious church. Walay spot or wrinkle or blemish. Mahimo siyang holy and without fault. So yes, appeal gyud diha as a spiritual leader, motudlo ta, mo initiate ta, mo lead ta sa atong family to know God and love God more. Kana sa na otoridad sa pagbuhat ani, tender na siya, nurturing na siya, dili na siya harsh, dili na siya hard. Ug dinhi nato makita no, gayod mga Kristohanong bana, mga lalaki, tanan lalaki, how we treat our wives really shows what we believe about the gospel. How you treat your wife shows your faith in the Lord. Dili na nimo siya mabulag na separate category sa ituang kinabuhi. If nakita nimo na sa imong pag-correct, gagawas ang imong kasuko, naging harsh ka, it shows na wa gid ta kasabot sa grasya sa Dios or nakadawat sa iyahang love. Dili ta gakalid sa Holy Spirit. On the other hand, kung ikaw pod passive, wa kay gibuhat, it just shows na wala ka nakakita o naka-appreciate how God rescued you from your sins
to make you holy. Kung gusto ka man o gusto ka marriage that brings glory to Christ, if you want your marriage, kung gusto ka ang iyong marriage, ang iyong balay, solid, maski pila na ka years down the line, you would kanang best serve your family if mo kani ang imuhang pattern of unsay what it means to be a husband. Unsay sekreto para mabuhat ka nato ni. Usarag yun. Ang sekreto is this, dili nimo ni mabuhat kung ikaw lang. Imposible ni na mahimo kang Kristohanon na bana sa imong kagulingong diskarte or kusog. Bahala if unsa pa ka kamaayo mo diskarte sa gawas. Bahala unsa pa ka kadugay sa imong kaminyoon or kamubo pa inyohang kaminyoon. Dili nato ni mabuhat if kita lang. And that's why balik ko, I go back to the Word of God. Diba, remember in Ephesians 5, niingon diha, and the whole entire Ephesians actually, Ephesians 5 tells us, diba, pagbantay, tanawa, look carefully how you walk, make the best of the time because the time is evil. And here's the thing, no, understand what the will of God is. Unsa yang kabubuton, unsa yang pulong, sabta. Ephesians 5:18, ayaw papuno sa bino, kung dili magpapuno kamo sa Espiritu. Kabo ka kana, magpapuno kamo sa Espiritu is be led by the Spirit. Live in the Spirit. Abide in the Spirit. Be led by the Spirit. O ang tao na gina-lead by the Spirit, nagsunod sa Espiritu, unsay ang gisundan, ang pulong man, ang kabubuton sa Dios. No? Mo ni ang usa. Ang resulta, ang imong gawas na mga language, ang imong mga gipangsulti, even ang language sa inyong balay, mausab. Dili na singka, kung dili kanta na, o ang imong mga words, mga pulong ng gawas, dili na imong kagulingong proverb, kung dili ang proverb sa Diyos, ang salmo sa Diyos. No? Daghan kay mga balay diri ang mga songs nila, no? Singka, shouting, heavy metal. Kabaw ko sa usa ka Kristohano na balay, ang ilang madunggan sa mga silingan or mga anak is kani, sweet words of wisdom and words of God. Kabaw mo if you are led by the Spirit, husbands, wives even, ang inyong kasing-kasing mapuno sa pasalamat. Maski unsa pa imong kahimtang, mapasalamaton ka. Mapasalamaton na try gali og pangitag away sa usa ka mapasalamaton na tao. Hanggata gay nagsinumagay. Salamat na lang ha, pero sige lang, ay lang. No? Lisod kayo mangita og away sa usa ka mapasalamaton na tao. If you are led by the Spirit, you'll always see, no? You'll always count your blessing. You always see so many things to be thankful for. Dili ka tao na uhaw, gutom sa attention, puno kay ka sa gugma o attention sa Diyos. Papasalamaton ka. Na may sakit na pulong, mapasalamaton na gyapon ka. Na may magkukulang sa atong mga ginamahal, mapasalamaton na gyapon ta. Diha, no? Ug kana sa tanang higayon, magpasalamat kamo ngadto sa Dios nga Amahan tungod sa tanang mga butang diha sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So I'll close with this 4 question para sa ato mga bana. Nagbalak ka ba na muhawa sa maging harsh husband or passive husband na maging Kristohanon na bana? Pangutanon nato tong kagulingon ani, no? Unsa ka committed na i-follow ang pulong sa Diyos, to be led by the Spirit. Even if it means through the valley of the shadow of death, even if it means moadto ka grocery na di na to kagawan to gusto, even if it means iserbisyuhan na imong asawa. Kung last week man ang mamarahig si Pastor Joe na siya imong timpla sa kape,
Dabi ang imong asawa, mangayo og kape. Ikaw, timpla po ka. Di ba? Are you committed to follow the leading of the Holy Spirit? In things na you think are small or big? Things na you like or don't like? Ingana ka ba ka-committar? Mao na ang usa ka commitment sa usa ka Kristohanon na bana. Are you committed to live out your Christian life in the home? Di lang sa gawas. Dili lang sa imong mga social club, sa imong mga where pwede ka mo sikat dito. Pero pag-abot nimo sa iyong balay, iba ka. Are you committed to be consistent? Are you filled with joy and happiness in the Lord? Ginakuha ba nimo imong kalipay, kalinaw sa Diyos? Kontento ka na ba sa Diyos pa lang? Kay imong itry, kuhaon na malipay ka, kung nakay kuhaon sa imong asawa, nakay gusto na may tabo sa imong asawa, di gigayod ka, malipay din na kalibutan. The Christian learns to take everything from the Lord. Imo, Lord, nasa imo, Lord. Dili man perfect akong parents, pero ikaw, Lord, akong perfect father. Dili man perfect akong bana, Lord, pero ikaw akong perfect groom. Dili man perfect ang akong asawa, Lord, pero ikaw ang perfect love na makasupply kanako. O kana, learn to be grateful. Last, thankful ka ba sa tanan butang sa imong kinabuhi in the Lord in your life? And I mean all your experiences, even the painful ones. Thankful ka ba sa mga tao na gi-allow ni Lord na maging part sa imong life? Akong challenge for us, men, be Christ-like husbands. Let us pray. Ginoo, salamat Lord na ikaw ang among Diyos o ikaw ang nagpakita pinaagi sa imong ehemplo unsaon gyud ay paghinigugma na tinuoray. A love that will cover over a multitude of sin. A love na walay condition, walay deserving kanamo tanan. A love that is so gracious, yet you would love us. A love that takes and initiates, dili passive at all. A love that has the best in mind for us. Para sa amo ang pagkalambo, para sa amo ang maging holy, maging joy-filled. I pray, Lord, na kami, na mga anak nimo, especially sa mga lalaki for this Sunday, we will love like Christ. Kay mo imuhang expectations, how you made us. Na in this way, we display kanina side of you, who you are. As men of God. May we all become Christ-like husbands. In Jesus' name, amen.